ang kasuko sa Dios karon pag hinulsol. Do not wait for the judgment. Repent now. Muna ang ato ang uluhan sa atong pagtuon karon. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Amos. Na? Chapter 5. Amos chapter 5. Verse 21 to 23. Lisod to oron ng Amos. Minor prophet na siya. Ang Bible mga igsoon, dunay 5 ka major prophet o dunay 12 ka minor prophet. O usa ni ana kini si Amos. Amos chapter 5 verses 21 to 23. Kung naay English, arita address English magsugod og basa, manindog ta mga igsoon. Amos chapter 5, verse 21 to 23. I despise your feast. I can't stand the stench of your solemn assemblies. Even if you offer me your burnt offerings and green offerings, I will not accept them. I will have no regards for your fellowship offerings of fattened cattle. Take away from me the noise of your songs, and I will not listen to the music of your harps. Verse 20, yes. Verse 23, balik ko na ito basa. Take away from me the noise of your songs, and I will not listen to the music of your harps. Basahon na ko ni siya sa Bisaya, parang mas klaro. Nagingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista, ug wala ko kahimuti ang inyong mga kasaulugan. Sa dihang dadan ako ninyog halad nga sunugonon, ug mga halad nga uhay. Dili ko kini dawaton, ug dili ko usab dawaton ang mga mananap nga pinatambok nga inyong dadon kanako ingon nga halad sa pagpasalamat. Huno nga ang inyong masaba nga awit. Dili ako buot nga mamati sa inyong mga alpa. Atong ito ko ang atong mga ulo og magampo ta. Gamhanan langit nun og makagagahom namo nga amahan. Salamat kaayo Lord sa imong pagdala kanamo niining maong dapit. Malayo na rin Lord ang narating namo Ginoo. Sukad nga nagsugod mig pagpangalagad. Lahi na usab ang dagan sa among pamilya o sa among mga kinabuhi. Ug muni angay namo nga ulian kaani sa among mga pagpasalamat o pagpasidungog. Salamat kaayo Lord nga karong adlaw dunay kasing-kasing malipayong magpaubos magdawat ang tanang mga katawhan. Aron sa ingon niini o Lord, masabtan namo Ginoo sa umaabot namong hiniusang pagdahig ug pagsimbag pagpasalamat ayong tuiga. Ang tanang kasing-kasing na ay kalipay, naa ang kahinlo, ug naa o Dios ang tinuod nga gugma mabati sa kada usa Ginoo. Salamat kaayo nga ang tinuod nga mensahe karon imong ipadangat sa kada usa. Punuon mo kami sa kaalam, sa dihog ug sa imong gahom. Walay kasing-kasing nga tunokon, batuon ug bantok. Ang tanang mga kasing-kasing maabot aning tinguga Ginoo, kasing-kasing nga mamunga sa dihang tamnan sa imong mga pulong. Salamat kayo amahan nga ang among kinabuhi nagpadayon nga kanunay nalig-on pinaagis imong mga mensahe. This is our prayer with thanksgiving in Jesus' mighty name. Amen and amen. Manglingkod na, pwede ba natong tagaan o pakpak ang Diyos? Karong adlaw, makafocus ta sa pagtuon ni Amos. Akong paningkamutan ang atong oras. Tungod kay walo ka chapter ang involved sa preaching karong kabuntagon. I mean, dili walo ka chapter. Mabot ta sa chapter 8 ani. So salamat kayo sa mga young people sa gawas, madungog ba ako ang akong tingog? Amen. Salamat sa Ginoo nga walay magpa-disturbo sa tapad. Bahala pag kamo.
Okay. So, minaw tag-ayo mga igsuon. Kining Amos chapter 5 verse 21 gigamit dayon ni ba? Nga ognay may nga nganong di mamo ka ng pista, nganong di mamo. Gamiton dayon ni nga verse. Kining verse 21 pero maminaw tag-ayo aron masabtan nato nig ayo. Si Amos dili ni siya taga Israel. Taga Juda ni siya. Unya siya maoy pinakaunang prophet nga namadlong sa Israel. Sa lakton nga pagkasulti kay ang atong basahon ang Amos chapter 1 verses 1 and 2 or verse 1, kini si Amos gisugo sa Ginoo, gipadala ngadto sa Israel. Dili ni siya Bible student. Dili ni siya scholar, dili ni parisiyo, dili ni siya ingog nag-eskwela school of prophet. Wala siya nag-eskwela. Ang iyang trabaho mamalantay siya karnero. Unsa iyang trabaho? Magbalantay karnero. Tigbalantay siya karnero sa pikas nasod. Kay duha man ni kanasod ang Israel, ang Israelite. Kining Northern Kingdom gitawag sila Israel, ang pikas na kingdom Judah, pero pareho sila nga Israelite. Nasabtan na to? So, si Jesus mismo nag-ingon, the prophet is not honored in his own town. The prophet is not honored in his own town. Dili tinahod ang propeta sa kaugalingon niyang dapit. That is why masabtan nato unsay purpose nganong si Lord nagtawag siya tagagawas sa nasod nga maoy mo badlong aning nasoda. Nakuha na to? So unsa man ni si Amos, siya ang magbalantay sa karnero. That is why maalamon or dili maalamon bastang tawgon sa Ginoong mosultis iyang pulong paminawa. Kaya kani wala man magbalantay ni karnero ni si Amos. Basahon na tong verse 1, mao kini ang giingon ni Amos. Verse 1, chapter 1 verse 1. Mao kini ang giingon ni Amos nga usa ka magbalantay sa karnero sa lungsod sa Tikwa. Or kining Tikwa, usa ni siya ka dako-dako nga lungsod, sakop sa Juda ni siya, dili ni siya sa nasod sa Israel. Gipadayag sa Dios kining maong mensahe mahitungod sa Israel ngadto kang Amos. So ang Lord dili siya ang iyang pilion na kay bisan pag wala kay katakos, basta maminaw lang ka og mudawat og magpaubos, magamit man ka sa Ginoo. So duha ka tuig sa wala pa ang linog sa panahon nga si Uzias maoy hari sa Juda og si Jeroboam nga anak ni Josias maoy hari sa Israel. Dunay mga taong di mo tuog Bible. Kabalo ba mo? Sige naman tang naka-experience nga linog, pero usa sa pinakakusog nga linog gawas ni atong paghugas tibok kalibutan nga tong arka nga nilutaw, kining panghitabo nga gisulti dinhi sa Book of Amos chapter 1 verse 1. Dunay dako kayong linog nga nahitabo sa kapanahunan ni ining si Uzias o sa kapanahunan gisulti dinhi nga dunay dako kaayong linog nga nahitabo adto nga time. Ana nga time subay na nga kapanahunan nga si Amos maoy na madlong ana. Nagwali ana. Now, gitanaw nako ni sa kanabitang Google, gi-search. Kining mga archaeologists or bisan sila nga mga si tawag ana nila, mga archaeologists kanang bang kuan ba na sila? Kanang sa may tawag ana nila kanang naang sige silang gaukay og mga lyrics og mga evidence ng labay. Nakit-an ni siya nga panghitabo nga linog, nakit-an ni karon sa atong modern nga kapanahonan. In other words, ang Biblia kung imong subayon sa history dili gyud siya magkabulag. Sakto gyud that is why kasaligan ang pulong sa Ginoo. So again, iyang trabaho usa ka magbalantay ra sa karnero nga gitawag sa Ginoo. Kung ikaw tawgon ni Lord mo bitaw nang iyong pagbasa, pamalandungi og pangandam kay ngano og ingnon ka ni Lord sire ang imong gikatubang, di na kami yung pastor ari-ari. Di man ko pastor, siya gani magbalantay ra man siya karnero. So og unsay imong nabasa or nahinumduman nga imong gibasa, kabalo kag magsige kag basa-basa bisan pag surpriseon ka. Ngayong, uy ikaw mo share. Mao, ako dito. Naunsa man to? Basta na kay nabasa na pamalandungan, ritso na. Magamit na yung tunin mo.
So gitawag sa Ginoo. Now, ani nga time dunay tanawa paminawa pag-ayo. Dunay sala ang Israel nga maoy gitawag natog nakapapuno ni paawas sa pasensya sa Ginoo. Kabalo ta nga pasensya sa tong Ginoo grabe kayo. Habog pas tanang habog. Pero ani nga time na puno si Lord sa time ni Amos, paminaw. Ang ilang mga sala mao ni dili una number 1 gina nitalikod sila sa Dios ug nagsimba sila sa mga kinulit nga larawan nga mga Dios-Dios. Mao man jud sa time ni Jeroboam. Then sunod ana ang mga dato ni samot o kahamugaway kay gigamit nila ang mga pobre ang mga kabos nga ilang giulipon pag-ayo gidaog-daog pag-ayo gani kung ikaw tawo ka kaniadtong wa kay kabtangan ang kunon kas usa ka tawo ilugon kas usa ka tawo dayong ibaligya kag binarato. Mao ni nga time nga gipasagdan nila ang mga kabos o gigamit nila ang mga kabos nga sila mouswag. Ginagrabihan. Then ang ikatulo mao ni wala na nila seryosoha, higugmaa, hatagig pagtagad ang mga pulong sa Dios. Og maoy akong gikulbaan pag-ayo nga ing-ani pudi ay ang kahimtang sa One Way Disciple Church. Nga ang mga kalibutan ng butang gihimo na natong mga Dios-Dios. Unya wala na tay pagpakabana sa usag-usa, wala na tay pag-atiman sa usag-usa. Unya labaw sa tanan kining ato ang paghigugmas ang mga pulong wala na. Gani ang uban mo ukab rag Biblia kong Domingo. Di pag yun gani katuod. Saan yung pagkatuod nga imo ra ingana ang mahitabo. Unya ako ning gihimo nga example kung naa ka sa imong balay gikan sa imong pagmatahangtod sa imong pagkatulog, dili mo ubos sa usa ka gatos ka beses nga imong hilngon ang imong cellphone. Example, pagmata nimo cellphone. Dayong mubangon ka, tan-aw sa salamin, human nimo tan-aw sa salamin, punit sa cellphone, lingkod dito sa sofa, tan-aw una. Oy, alas 7 na, kaligo na. Butang ang cellphone, ligo, humagligo na pang tuwalya sa ulo, punit na pod sa cellphone. Check up. Butang na pod ang cellphone, mag-ilis na dito, humagkaon while nagkaon, ga-check up sa cellphone. Hungit na pod, hiling sa cellphone. Hungit na pod, hiling sa cellphone. Hangtod na pagkahapon. Nya mo ingong walay time, kay busy, walay time, mubasas Bible. Mao ni ang sala sa Israel kaniadto, ang word ni Lord, less na kayo ang ilang pagtagad. And ang ikaupat kini, gisimba gialagaran nila ang Dios. Pero nagdawat pod sila laing mga Dios. Murag kita mo nang kabantay kas Facebook, karong adlaw ka share kas pulong sa Ginoo, pagkaugma imong gi-share, unsa naman pod? Di ba? Klaro na. So kanya-kanya na lang tang panamin sa tong kagalingon ani. So pagkanindot unta mga igsuon kung ato nang bayluon. Bayluon na to no? Kanang ang Bible ma-check nimo. Uy, asa man to ha? Sa kuto dapit basahon. Dede. Asa to? No? Inig ka-auto basahon na po nimo, basahon nimo. Ako mong sultian, bisag asa mo pagdala mo Bible. Ato mo sa Palawan, oy taasa ang pila. Kay magkuha kas gipadas imong minahal, taasa ang pila, birahan imong Bible. Why uwaw di na usuron. Wa man gani na uwaw ng uban nga nagbuhat og dautan ilang maghubo silang magsayaw-sayaw, i-post pa sa Facebook, kana na nung magbasa kas Bible in public. Asay ka nang mag-ana sa mobayad kas buhi ko? Lingi-lingi. Siyempre, tan-awon nimo tong mga medyo magulang nimo. Sige, ikaw lingkod, ma'am. Ikaw lingkod. Ato, raganis, bulutang ag helmet. Tingana, raka dito, bulutang ag helmet. Well, nagpaabot kasi mong number niya. Human, imong ipiso. Pwede kaayo na. So muna, sala nila. Nagsimba sila Diyos-Diyos. Nagdawat sila sa Diyos, pero nagsimba po sila Diyos-Diyos. Wala na nila igipatunhay ang hustisya o katarong. Gilikayan na nila ang pagkabalaan. Igo na nilang nakailas Ginoo. Igo na nilang musimbas Ginoo. Igo na nilang maghalad Ginoo. And kini si Amos, kabalo si Lord. Kabalo si Lord, nga kung adto sa Israel manguha, sila tanan dito kurap na, kaya ang ilang king dili mo sugot nga dunay usa nilang magsimba og Dios.
Giawag sa ilang hari nga motalikod ang tanan sa Dios. Gani ang istorya ani sa Baal man ni sila naguna. Nagsimba mga larawan nga kinulit. So si Lord nanguha siya tagagawas. Ang iyang pangalan si Amos ug mao'y iyahang gipasugilon. Now, pag abot na ni Amos dito, kining syudara nga iyahang kining dapita nga iyahang giatuan kaning Northern Kingdom. Daghan kayong nibabag sa iyahang ayaw og pamadlong dire. Ayaw gilabti ning among barangay. Nami dire mga daghan nami dire og chapel. Ayaw nagsulod dire. O saan naman ang tinuuhanan ni mo, Amos? Ayaw dire. Ay, gilabti ning among dapit. Susama nis pangitabo nato dire. Pero ang Ginoo dili man mapugnan sa iyang plano. Amen? Di siya mapugnan. So nagsugod si Amos og ministeryo. Iya unang gipangsulti ang mga sala sa mga silinganang nasod, apil ang Juda. Ug ang musunod ni ini gikan sa kapitulo 3 hangtod na ni sa katapusang kapitulo, nag-focus na ni sa pagpamadlong sa sa Israel. Naapa mo? Dali pastor langaya oy, kapoy subay. O atong paspasan. Arita sa chapter 4, tungod sa ilang pagkadautan, tungod sa ilang mga sala, si Amos nagwali, there is chapter 4, 1 to 12. 1 to 12. Mauni, ang tawag ani nga preaching niya, warning and discipline. Inig warning, nga dili maminaw, discipline diretso sunod. Humana pod, warningan, sunod na pod, discipline. Warningan na pod, sunod latuson. Warningan, sunod latuson. Tanawa atong basahon. Nag-ingon ang Ginoong Diyos sa verse 4. Chapter 4, verse 4, tasugod basa about 12. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, katawan sa Israel, pangadto kamo sa balaang dapit sa Bethel. Pagpakasala kamo kung gusto ninyo. Pangadto kamo sa Gilgal, pagpakasala, kutob sa inyong mahimo. Pagdala kamo mga mananap, nga inyong ihalad matagbuntag, dadang inyong ikanapulo matagtulo kadlaw. Paghalad kamo, og pan, ingon nga halad pasalamat ngadto sa Dios. Og ipasigarbo ang inyong kabubot-ong halad, kay mao man kini ang inyong kabubuluhaton. Sige, buhatan ninyo. Lakaw, pakasala mo, simba po mo dire, paghalad po mo. Buhat ang gusto ninyo, kay mo ninyong gusto ipasigarbo. Muna ang eksaktong pulong ni Amos. O panaminan nato ni sa atong kaugalingon. Ang nagwali, kitang naminaw, gamiton niya tapon pod na magwali. Ato ra yung ibutang sa atong pagkinabuhi. Nga ang atong audience, usara ang Diyos. Ang Ginoo ra gyud. Nahuman naman tagpahimuot og tawo, lipay-lipay sa tawo, walay kapuslanan. Ang Ginoo. So, in verse 6, tanawa, mo na ni, muhatag si Lord og warning, sunod sa warning, iyang latuson, para gyud nga ang tawo, matinud-anos Ginoo. Pero kabalo mo kasi ipabuhat ani nila, sa mga time nga latuson sila, mangluod. Sa mga time nga badlungon sila, mangluod. Sa mga time nga disiplinaon sila, musamot sila kadautan. Tanawa ra ko ni nahitabo, tanawa. Verse 5. Sa verse 6 ningon siya. Ako ang nagpadala gutom sa inyong mga syudad aron wala kamoy makaon, apan wala gayud kamo mobalik nako. Kabantay ka ang tao, padada ka gutom. Bisan pagtagaan man nagbersikulo 4 kapitulo 4 bersikulo 5 bersikulo 4 sa Mateo. Man shall not live by bread alone. Pag ang tao gutom, diin na kasabot sa iyahang pagkakristuhanon. Unahon gyud kanunay ning pagkaon kaysa sa Ginoo. Unahon gyud ning kwarta kaysa sa Ginoo. Ano sila? Now, in verse 7, wala paula na sa dihang tulo pa kabulan, una moabot ang ting-ani. Nagpadala akong ulan sa usa ka syudad, apan sa laing syudad wala. May ulan sa usang kauma, apan sa laing uma, wala. Nangaluya tungod sa kauhaw, ang mga lumulupyo sa duha o tulo ka syudad. Nangadto sila sa laing syudad, aron pagpangitag tubig, apan walay igong mainom. Apan wala gihapon sila mibalik nako. Kabalo mo,
kining kalisod crisis nga moabot sa kinabuhi sa pamilya, sa atong barangay, sa atong lungsod, sa atong nasod. Tawag nis Ginoo. Kaklaro ana. Matingakang tanang tao galihok, tanang taong naningkamot. Nganong gutom? Samantalang naglakaw ra sila gikas Ehipto, abot sa Kanaan, walay nagtrabaho, walay nang linding, wala dihay nagnegosyo, walay silang tanan busog o wala na kulangi. Ningon pa gani ang Bible, bisan ng ilang mga tsinilas, wala nang adaot. Imagine na 40 years. Ang akong edad 13, di gamay pa ang akong tsinilas. 40 years na akong lakaw. Gipadako ras Ginoo, gipatubo, wala na daot. Pag si Lord mo preserve nimo, wag yo kay problemahon. Amen. Hunong nagsalig sa imong kaugalingon, sa imong kwarta, sa imong politiko. Salig nas Ginoo. Tanaw mga politiko karon, puro maayo padong pang eleksyon. Humas eleksyon ato na manggawas ng mga sungay. That is why dili ka ayaw tag apil-apil aning away-away nato. Kinsa may mong gibutaran diha, sige, ampun nas Ginoo Lord, o kining akong gisuportaran mo nimo daog gamitan kapkapan ayon himo ang kawatan ha. Ana lang, di kay pakaibaw-an nimo si mong bana dito ni butar spikas kabulag na mo. Sunod eleksyon pa mo mag-uli, kay sunod eleksyon pa mo nakasinabot kisap kandidatuhan yung butaran. So ikaduha nga warning, gipadad-an sila og crisis sa tubig. Na kining barangay, sunod nga barangay, kining lungsura, sunod nga lungsod, walay tubig. Dito sa ikatulong lungsod na ay tubig. That is why kulang. Na dinhi nato masabtan pag-ayo, bisag unsaog paningkamot, langoy-langoy sa tawo, pagdili ang Ginoo iyang unahon, makulangan, ug makulangan, ug makulangan. Yes, mudagan imong kwarta, pero kulang ang imong kalipay diha sa Ginoo. Nagtuo ka nga ang tanang butang sa kalibutan nindot makapalipay nimo, luoy kayo ka. Unang sabton gyud nato ni. Sige kong ga-warning sa mga estudyante sa Bible School. Kamo ang inyong kalipay wala sa pamilya, wala sa ministry ninyo. Ang atong kalipay naas Ginoo, dili nato isitol. Insan ako. Umingon ang Ginoo, pahawa diya, Jonas, kay magsugod na po ka dito. Dala mong pamilya. Lord, allowance. Wala, sugod. Na, deso. Usay kabubuton mas Ginoo kay nga naman atong kalipay naas Ginoo. Di ba? Marag di sure ng uban. So sa verse 9, lain na po nga warning, ug lain na pong latos. Tanaw ang verse 9. Gipadadaan kog sakit ang inyong mga tanom. Gikaon og dulon ang inyong mga tanaman o kaparasan. Ingon man ang inyong mga igera o mga olibo. Apan wala ka mo balik na ko. Kadaghan ang yung latos atong nadawat gikas Ginoo. Amen. Kisa may nalipay diha nga ilatos ta. Ang uban mag-o, Lord, nganong gingani manggukon nimo? Ang uban mangutana pag, Lord, silot pag yun nimo nako. Kaklaro ana. Wag yun sila ni balik sa Ginoo. Mga batanon nga naas gawas, amen. Sublaig lusa ng imuhang tapad. Ayaw hutda na yung kaspa o kot-kot. Paminaw dere. Verse 10. Sa verse 10, nagpadala ako kamatay sama sa akong gibuhat dito sa Ehipto. Gipamatay ko ang inyong mga batanong lalaki. Sa panggubatan, ingon man ang inyong mga kabayo. Gipasimhot ko, gipasimhot ko kaninyo ang kabaho sa inyong kampo. Apan wala, gihapon ka mo, mibalik ka na ko. Grabe, naghana ng warning and discipline ni Lord, di ba? Wag yun gihapon ibalik sa Ginoo. Muna'y akong giingon, hearing after hearing after hearing, 1,000 preaching. Wa gihapon nagbago. Sige ragpaminaw, wa gud gabago. Mauna ni ang kuyaw kayo. Kaya ang atong Lord, grabe gyud siya mapailubon. Wag hisgot na lang kag gugma, ang Ginoo gyoy pinakalabang naghigugma nimo. Amen. Munang kanunay kaniyang padad-an. Kanunay yung kang padadaan sa Ginoo. Unya anak kanindot trabagyo sa Ginoo. Sa diyang padadaan kaniyang pagsulay, ubanan po kaniya parang makaya nimo, di ba? Ingana gyud siya ka mapinanggaon. Kanang atong mga mama mulatos man nato, atong mga papa mulatos nato. Pero human ba nila og latos sa gawas na tapaulanan pahigdaon? Dili. Magmahay pa kani sila nganong ilatang gilatos. Kanang akong anak 3 years old. Ako naman ang gisugdan na mo na siya og panton. Kay katulaging wali nga ang yes, himuong no.
Ayaw lagi, ayaw lagi, ayaw lagi. Na ipalingkoros bangko, nak, pag moingon si daddy nga ayaw. Ayaw gyud ha. Kalitag sagpa ng imong baba. No! Okay. Time to know. Tuluan na siya sa lesson nga kung ingana ka mali jud na. Di ba? So, hinahinaya na namo siya tudlo. Ang Ginoo na pangga, gani og kana bitang maghilak na siya og ayo, unya malatos nimo siya, unya kuguso nimo siya nga luoy kayo ka. Labi na nang gahilak pa siya nga galisod og litok sa word nga sorry. Sorry, daddy, sorry. Grabe kayo. Ingana nga tong Diyos. Kaya og ikaw, konsentidor kay naan, wala nimo higugma imong anak. Kanang imong anak kay imong gikonsente karon, apason nimo na sa prisuan in the future, apason nimo na sa mental in the future, or hapason nimo na sa morgue in the future. Sultian na tanig realities kinabuhi kaya rong di ta magpa lawsi-lawsi sa pagbantay sa atong mga anak. Amen ba? Bantay kita ani. Now listen. So padayon si Amos nga nagsulti. Diyan natas verse 11. Gilaglag ko ang pipila kaninyo sa mas paglaglag ko Sodoma o sa Gomora. Sama kamo sa nagdilaab nga lipak nga gikuha gikan sa kalayo. Apan wala gihapon kamo mibalik kanako. Sige rang apan wala kamo nibalik nako. Apan wala kamo nibalik nako. Apan. Sige balik-balik tama. Ingani na kagahi ang kasing-kasing sa mga Israelita, yet they worship the Lord. Sa adlaw nga naay panagtigom para sa Ginoo, magtigom pod sila. Pero wa na sila namalik sa Ginoo. Kanang nas imong tapat inang mamalik na tas Ginoo sa kinasing-kasing gayud. Sa verse 12, tanawang verse 12. Tanawang verse 12 ha? Kung magtawag gani si Lord, biyain na, ayaw duha-duha Tawang verse 12. Busa katawhan sa Israel. Silutan ko kayod kamo, o kay himuon ko man gayod kini, pangandam sa pag-atubang sa inyong Diyos. Kini. Kung nahadlok ang mga tubang og tawo, kung nangahadlok ang mga tubang og nakay-uniforme nga na tawo, kung nahadlok ang mga tubang og gobernador or presidente, nganong wa man kay kahadlok mga tubang unya sa adlaw sa Ginoo? Because ang judgment ni Lord pwedeng human sa akong wali karon. Padadaan dayon taglatos. I can sing a judgment pero pagpanton pa na. Kay og maghisgot to tag silot impierno naman to. So determinado na si Lord. Ang ibig sabihin po ay awas na, umaapaw na ang pailob sa Ginoo. Dili raman ni kay ingog us katuig silang napakasala, duha katuig, daghang katuigan silang nagtalikod sa Ginoo. Pero ang akala nila, naara sila sa Ginoo. Kay gani naghimo mo sila pagpasalamat. Na sila mga thanksgiving. Sa Israel mga igsoon do na sila 7 kakasaulugan sa usa ka tuig. Katong Feast of Tabernacle, feast kasaulugan sa mga balong-balong, kasaulugan sa pagpasaylog, daghan sila thanksgiving 7. Ang Israel, kita usa lang. Now listen. Now, tungod kay dili namang gyud sila maminaw sa Ginoo. Tan-awon nato ug unsay sunod nga nahitabo. Chapter 4 man to akong gibasa no. Arita sa chapter 7, 1 to 6. 1 to 6 una ta. Amos chapter 7 verse 1 to 6. Now si Lord, dili lang siya kay Dios nga maghatag og warning og disiplina, pasidaan og latos. Sunod niya is siya ang Dios nga naghatag og daghang higayon. Tsansa, dili ka dihaon ni Lord pagsilot. Tungod kay gigugma kapag ayaw sa Ginoo. Kanang atong mga anak pagkausa makasala, ayaw na nausbaha. Pag ikatulo, ayaw na nausbaha. Pag ikaupat, ayay. Need na yun yung makahibaw.
Adi mao niyang gibuhat. Inig abot bikyo mo ambak ra di mo plite, di na gini mao. Inig minor sasakyan sa jeep. Mudagan mo kapyot sa likod di mo pakita pero masakpan mo aksog minor, mo ambak mudagan. Pero di masakpan na magyukur ko daton likod sa jeep. Unya pag abot na sa tagbilaran mo ambak, save ng plite. Makadula nag-computer. No? So dili ta gusto nga ingon ana ang paagi nga atong pagkuan sa atong mga anak. Dili na to na itreat. Natanawa. Areta sa ningon diha, tagahan niya chance. Kung makasala ka karon, kamo ba? Dili na to. Sabto na to ni kayo. Nakitang tanan, makasala ta, na mga time nakasala ta, luya pagyutang mo ampo, di ba? Kabantay ka nang makasala ka, imbis mo dasig kag pangalagad og mo hinulusol, maluya hinuon ka. Naunsa naman ko ani, oy nawanong ko'y gana. Di ba? Di ba? Kaklaro ana. Mao gunay kasagaran may tawag, pagka makasala ka, maluya gyud ka. No? Then need kag someone nga mo pray para nimo kay nabugatan na kasasala, naluya pagyud kang mo alagad og mo ampo. So si Amos, kanunay siyang nag-ampo sa katawhan sa Israel. Now si Amos taga Judah. In other words, I can pray for my family. Nganong mag-ampo mo ko ana nila. Pero kay, tawgon kas Ginoo, butangan man kaniya kabugaton sa iyang kasing-kasing, parang magpakabana sa katawhan. So pertine, si Amos hilak na hilak, good just Ginoo, nga naman. Siya maoy kanunay pakiton ni Lord sa judgment nga umaabot. Verse 1, tanawa. Ang verse 1 sa chapter 7, gipakita kanako sa Ginoong Dios ang usa ka panan-awon. Nakita ko siya nga naghimog usa ka panon sa dulon. Human magalab ang kumpay nga bahin sa hari, ug ang putlo nun misugod na usab pagtubo. Ug nakita ko usab ang mga dulon, human nila kana ang tanang lunhawng sagbot sa yuta, og miingon ako, oh, Ginoong Diyos, pasaylo ang Israel, unsaon pa Manila, karon pagkabuhi, luya na, og jutay, nakaayo sila, perting nila ka. Ang balo mo mga igsoon, kuan na siya, kanang blessing kayo nga hatagan kag kabugaton ni Lord para sa imong isig katawo. Kanang happy-happy ka, pero ang uban perti na deeng, wanay bangon-bangon sa higdaan, guol na kay sila. And so, sa time, nga mubasa kas pulong si Ginoo, ma-encounter ni mo dito, Lord, ingani, Diyod ang naitabo niya, hilak na pudka og ampo sa Ginoo. Mga naman, nang imong gugma. Sa time nga mga lagad kas Ginoo, magpagamit kas Ginoo, di naman imong kasing-kasing naman sa Ginoo. Dili ko naon ingon ko liwat nang yung kais Ginoo, grabe na po na oy. I mean pabation ka sa Ginoo bang yan. Pray jud ka. Hilak siya kayo, Lord. Now, tanawa ko sa naitabo. Giuna paggalap ang para sa hari. Giuna paggalap ang para sa hari. Ang may tabo manggod ani mga igsoon, paminaw kayo, napata? Ang may tabo manggod sa kapanonan sa Israel, ang unahon nila inigtubo na aning mga dagami, mga kaning mga unsay mga kumpay ninyo dire para sa mga baka, kugon, napier na sa amua, bugang, kanang bagong unang tubo ana, gikan sa paghabas naman ay unang mutubo. Ang unang mutubo ana galabon, ihatag na sa palasyo kay para na sa mga hayupan sa mga hari. Ang sunod ni ana nga tubo para na sa mga tawo. In other words, ginauna nila kanunay ang hari. Ang atong hari mao ang Ginoong Hesus, ug siya'y angayan sa una natong ani. Ang una natong kusog, ang una natong pagbangon sa kabuntagon, ang una natong oras, ampo dayon sa Ginoo. Karon ningon ang Bible nga sa paghabas na sa bahin sa hari, nanubo na ang gikang gihabasan. Ni banos dayon paghugpa ang dulon, perting lisuda ang katawhan, Lord. Mo panggamay na lang ni silang nabilin. Perting subuang gyud ani ni Amos. Perting hilaka gyud ni Amos ani.
And that is why nagpakiluoy gid siya ayos Ginoo, total man lang Lord. Imo kong gipabiya sa akong mga anak, sa akong asawa, sa akong pamilya. Kay panion ko aning dapitat paminawa nga akong bagampo. Grabe siya, no? Lord, sige na, for the sake sa imong ngalan, maunsa man ang mga nasod palibot. Ngayon ang ilang gidangatan. Now listen, because God is the God of chances, tanawa. Sa verse 3, giusab sa Ginoo ang iyang hukom, og mingon siya, dili kini mahitabo ang imong nakita. Wow! Lami kayo, no? Kabalukat aghan untang dangatang dili nindot. Mudangat sa tong kinabuhi nga dili nindot. Pero naa kay anak, naa kay ginikanan, naa kay kauban sa church nga nagpray nimo. Kanang ato na guman dili ra kay maura na. Somebody pray for you. And ikaw po sa time nga ikaw dasig, nagpray po ka sa uban. Diba? Unang giingon da, inampo ay tadoy. Dili to mga patay, pampuon na to. Oy, ampo mo kami. Kita ang mga buhi. Tanawan na si Montapad. Mura ra na o kuan, pero buhi na. Oh, nga tawa mo, ako'y gisumpay ha? Mura ra nagnaluya, pero buhi na. Oh, verse 4 abot sa 6, tanawa. Tanawang verse 4 abot sa 6. Gipakita na usab ako sa Ginoo nga Dios og laing pananawon nakita ko siya nga nangandam sa pagsilot sa iyang katawhan pinaagi sa kalayo. Gisunog sa kalayo ang dakong dagat, ingon man ang yuta, unya miingon ako Ginoong Dios. Uno nga na taon kini Lord. Dili makasugakod ang Israel, jutay ra sila og luya na kaayo. In verse 6, giusab sa Ginoo ang iyang hukom og miingon, dili ko kini, dili usab kini mahitabo. Tanawan ang atong Ginoo giunsa ta paghigugma? Dili lang kay igo siya, ayaw na buhata, gibuhat mo, latoson ka, dili lang, naghatag pag siya tsansa. Kato nga tayo pahubaan ni Lord, siguro kamo wala dyan mo naka-experience og dulon. Sa Negros, grabe, nakaingana, kung ingani, di ay kadhadlok. Because sa time sa World War II, mungit-ngit mang gining palibot tungod sa kadaghang na naglupad, unya aso sa mga bumbang mangbuto, mas labaw kangit-ngit inighugpa sa dulon. Bastang magtanaw ka kanang maisan nga dili imong maisan muhila ka. Madlok man to sa unang anuman. Kabalome na may Bible nagsulti ang mga ginikanan nagbasag Bible, na may Bible nagsulti nga ang dulon mohugpa, lukton. Parehara na sila. Dulon, lukton, grasya, per mamaw, nagitsura. No? Lain-lain na sila mga, di na sila na nag-college. Lain-lain. Luoy kayo, bisag dili imo tingaling tanom, huila ka. Kami po magkurok, katapusan naman tingaling sa kalibutan. No? Kasagaran magod sa mua, maisan. Nya timing to nga dirimi sa among lula na kuan. Kalubinhan, ginaugan, ang mga maisan, ginaugan, haskang paitag yun. Di jud basta-basta. Mauni nga pagkakita ni ini ni amo, silak na po siya, Lord. Kung mahimo, Ginoo, ayaw sa, taga-isag chance, Lord. Taga-isag chance. Sa itong kinabuhi dilin na maihap ang chance. Di ba? Sis. Chances. Di na maihap ang kahigayunan ni Lord. Ang palugit ni Lord. Yung, sige, bigyan kitang pagkakataon. Bigyan kitang pagkakataon. Wala pa rin nangyari. That is why atong nasabtan mga igsoon, nga bisan pa aning tulo. Paminaw. Badlungon sila ni Lord. Disiplinaon sila ni Lord. Tagaan sila, tsansa ni Lord, sa dili maihap na nga kay gayunan, nakita ni Lord nga ang ilang kasing-kasing, dili yun mabago, gawas kung makatilaw sila kabangis sa hukom sa Diyos. Determinado yun si Lord. Di yun ni magbago, dili na ako ni paagianan, di ba?
Gisuwayan na nako ni Sundrox, tigyan mo puti. Gisuwayan na nako ni Ariel. Tanan ng paagi akong gisuway, di igyon na agi something buhaton ako ani. Iagi na ko ni, idain na ko ni sila, kanang pulugon, ilisan ko ning ilang kolor ba, iagi ko ni sila judgment ba. Munang ang gwali karon, do not wait for the judgment. Repent now. Kaya nagkaingon, oy, Christian ako. Sigurado nito ko, Christian lagi ko. Christian ko. Ang nakadungog, ikaw ras imong kaugalingon, imong kasing-kasing, wa kadungog. So dili na basta-basta, napuno na si Lord. Ikatulong pananaw ni Lord, human sa warning, human sa paglatos, balik-balik, di gyud sila. Ari na ta sa paghatag og tsansa, tagaag tsansa, dili gyud masabtan ang gugmas Ginoo, ang tingwas Ginoo nga mangayog pa sa ilog, mubiya sa sala, bisag daghang tsansa ihatag. Ingon si Lord sa ikatulong pananawon. Padayono na to. Chapter 7, verse 7 to 9. Tanawag ni unsa. Naapa mo? Gipakita kanako kining pananawon. Nakita ko siya nga nagtindog tupad sa usa ka parel nga nagkupot o siyag tonton. Kanunay na nako ning naisgutan diri. Amen? Verse 8. Nangutana siya kanako, Amos, unsa may imong nakita. Hello? Kabalo ka? Kining mga lagad kas Ginoo? Ikumparas mga tawong nas kalibutan, sige rag panakop o kwarta, panglitag o kwarta, pamasol o kwarta? Kini mga tao, mga lagad Ginoo, lahi ang ilang makita sa mga taong makita sa gawas. Ang ilang nakita, uy, kubidan ka, mananahan ka. Pero ato nakita, yes, tungod ani, daghang maghuna-huna. Nga ang Diyos, kabalo ka tanang tao, paghapit na mabugto iyang kinabuhi. Bisag unsa ka arogante, kadato, kagahig, kasing-kasing, makabalog yun siyang nailangit o impyerno. Sa time nga hapit na matapos. Makabalog yun na. Bisan pag unsa ka. Di ka mo to, Ginoo. Kabalog yung kang nailangit ang impyerno. Kanang time. Kana nga time. Makabalog yung ka. Ingon siya, tunton, mitubag ako. Paminaw. O niya, miingon siya, tanawa. Gigamitan kog tunton ang akong katawhan. Nga mao ang Israel, ang piniling katawhan. Og hiwi, gyud sila. Wa gyud ay paglaom ni. Kaning haligi, tanawan ning haligi sa atong church. Nigahi naman na. Kung hiwi na siya, dili na nimo pwedeng tuliron kay maluka ang pundasyon. Maibot ang pundasyon. So ang imong trabaho na pulpugo nimo na o pilisan og lain. Muni ang nakita ni Lord sa katawan sa Israel nga bisag unsaon init kayo ang kalayo sa pugon. Init kayo ang wali. Suko na kayo ang preaching. Suko na ang Holy Spirit. Wag hapon na nga bag-o. Sa time ni Amos, kamo salamat sa Ginoo nga bag-o mo. Ikaw, pastor. Ma-appeal po ko. Grabe po wa. Lord, appeal po taan ko. Oy. Ihaya mga tuwan sa langit. Oy, kumusta mo? Hoy, Roger. Salamat Ginoo niya kita. Hay mas pastor. Ambot nang utana kung mami ningo mangwa pa sila nakita. Hala. Asa mas papa nimo say, si daddy nimo say. Ambot sa to. Ganiyan ako tiktuyo kaning heaven. Tuad dito sa galangoy-langoy sa kalayo. In Jesus name. Kapang rebuke lagi ka. Dawatan Ginoo. Ang kasagit, dawatan Ginoo. Wala nagdawat. Bantay mo daron. Tanawa. Kabalo mo. Napuno na ko. Na may ingana, no? Paminawa si Lord. Pag si Lord mapuno, tanawa. Padayono na itong basa. Hiwi, gyud sila. Dili na mausab ang akong huna-huna bahin sa pagsilot kanila. Wa na. Na ay mga time
Nga kadtong panahon na silutanan na kas Ginoo. Hukman kaniya, kastigon kaniya, latuson kaniya. Pero nakita ni Lord, latuson kaniya, mosamot kag pangluod. Badlungon kaniya, samot kag pangluod. So taga-agtsansa ni. Sige lang, basig someday, makasabot o niya ni sa akong love, sa akong grace niya. Naapata? Verse 9. Ang dapit diin, nagsimba ang mga kaliwat ni Isaac, gunubon. O gunubon ang mga balaang dapit sa Israel, pinaagis gubat, puuhon ko ang mga kaliwat ni Hari Rehoboam. Nalipay ko karon. Nalipay ko. O kalipay na tong tanan. Ano man? Nag-iusa ta karon. Di po ta mayo magpasigarbo ta. Ay, mas daghan mi, ni daghan mi. Dili oy. Di man na padaghanay. Kay wa man ta kabalo kisa ka seryoso diyas Ginoo. Dili na. So nalipay ko karon nga naata. Giusa ta karon. Ang service na to sa hapon og buntag gausa ta karon. Tungod kay atong gitan-aw ang sitwasyon sa umabot niya natong Thanksgiving Day. So mag-invite pa tag mga bisita nya ingon ana mo nang salamat pod sa elementary mga teachers natong pahulam sila bangko nato. No? Karong amaabot tong pasalamat. So lipay kayo. Nga naata. Pero ang delikado ani, kanang word ni Lord nga puohon, kuyawa doon na, oy, bansing ko kabuk ng akong manok, dihang unsay tawag ng manok ka? Basilan? No? Pangaon siguro naghulo. Oh. Kanang nang basilan. Third generation to, tulo ka henerasyon nga basilan, bansing ko kabuok. Usaray, survivor. Nakasabot tagpuohon. Munay kuyaw. Nga hudton. Unang siguroon gyud nato nga ang atong pag-alagad sa Ginoo naagyod ang atong mga kasing-kasing nahiluna sa Lord. Dili na gyud na malon magkinaon sa Ginoo. No, daghang problema mo abot. Before ka mo encounter sa mong problema, giingnan na kang daghan yung problema mo abot. Kanang imong nasi mong tapad, suod kayo mo karon, sunod adlaw problema na siya nimo. Naamo? Nilingi dayon sa bana. Na? Tinanaway dayon. Tinuod na, dagang problema. Usahay kanang nas imong pamilya, muray gamiton sa Ginoong sukdon ka. Suwayon ka. Suwayon ka. Gatoo ka, kauban rin mo sa church. Ana, sa imong pamilya, everyday kang testingan. Magtinestingay lagi mo. Ang usa ni habog ang garbo, ikaw may nagpaubos. Ah, thank you Lord, ni kapasar ko. Pagkaugma ikaw na po'y garbohon, siya na po'y mapausanon. Hello, bana man ka or asawa, mapausanon yung kag na kay tuyo. Pag moingon ko sa kong asawa, oh, paliti ko, building machine ba? Lang, mapausanon kayo. Paspas kayo mahugas o bibiron. Maayo kayo mo, tabang yung katimas mga bata. Wa kay balo nga naanay delivering umaabot. Pag abot bayad na lang siya. Pero kay balo ba pati ikaw ato? Ay umaabot na building machine yan po sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo nagamit gid pod siya. Amen. Testingan ta. Testingan ta, gamitan tag tunton, gamitan tag problema, gamitan tag pagsulay, gamitan tag balatian. Tanawan ning tawana, akong gisukod pinagis balatian, hiwi gyud ay. Imbes mapaubos oh, grabe karbo. Tanawa gigamitan akong level, gigamitan og tunton. Gigamitan akong pagsulay. Gigamitag kawala doon, gigamitag bayron no, di yun kapaubos, hiwi yun.
Sa kusaog badlong, bisa kusaog wali, hiwi yun. Pulpugon ko ni ba? Usa sa atong sakop dire akong ginang lakaw dito. Dili ka pwedeng muhawa dito ug dili mapulpog ng imong kasing-kasing. Kabalo mo, sultian mo nako. Nagwali si Pastor Miko niingon siya. Pag makit-an niyang yang anak, magsigir gyud pagbadlong, magsigir gyud pabadlong, magsigir gyud pabadlong, magsigir gyud kapandulan, magsigir gyud kapandulan. Tawgon ni Lord. Kinsa dere gustong tawgon na, isang kamot. Ngatawa man lagi. Ano tig pabadlong diha? Dili basta-basta si Lord. So ingon si Lord nakahukom na gyud kung ako silang pulpugon. Na mag-ampo pag yung talon na yung taon. Dili pa panahon, Ginoo. Hatagi pag-chance sa Ginoo. Text kanta na yung people, karong Friday evening inyong prayer meeting, i-pray na to ni. Mga mama karong Thursday inyong prayer meeting, i-pray na to ni. Mga papa karong Martes inyong prayer meeting, i-pray na to ni. Merkules midweek service, i-pray na to ni. Jam SFC Lunes, i-pray na to ni. Sabado music team, mag-practice mo, i-appeal ni sa prayer. Domingo, i-pray na to ni. Tibuok, kalibutan na lang mag-ampo ni mo. Makitaan ka ni Lord nga hiwi, pulpugon yung ka ba? Para asa man tong pag-ampo nilang di manggo ka gusto sa mong kaugalingong mo tulid. Gusto mo yun imang maglakaw nga. Tinarong na taba. Kani atong pagpangalagad sa Ginoo nga igsoon og dili ta magtinarong mura ra man ta ani og nagduwa-duwa. Mura ra ni ato og mall gaunsa mo window shopping. Maraw pa sa church window shopping tanaw-tanaw ras mo. Uy, naibago. Uy, itsuraan. Uy, angayan. Ayay, i-pray yun ako sa Joshua ba? Ayay, ampo na dyan ako ni si Janice ba? Ayay, ayay, na dato na gini si Sister Ulino ba? La, gawin do shopping. Walay expectation nga, inikadto na ko sa church, mabadlungan yung karon ni Amos. Inigulig yun ako, Lord. Inagod ko. Kausa na lang. Inagod ko, kausa na gyapon. Kausa karon, ugma pod, kausa, sunod ugma, kausa, tanan nimong adlaw kinabuhi, kausa. Gatuo kag mahuman ang problema. So magpray pagod ta. Lord, ayaw sa Ginoo. Lord, ayaw taon itugot ng kining problema ha, maoy. Makadala na ako sa kalautan. Ayaw ito balatian, Lord. Mudala na ako sa hantungan. Lord, ayaw ito itugot nga mo kining pangitawa. Muguba sa mong relasyon. Muguba sa mong pamilya. Sige, tag-ampo nga ilayutan ni Lord kadaot. Di ba? Kinsa diri nag-ampo nga Lord, ugma ma-COVID na ko. Naa? Ayo. Kinsa diri nag-ampo? Walay nag-ampo, tingali no. Walay nag-ampo diri kadaot. Wala, kitang tanan nag-ampog nindot nga mga butang stong kinabuhi. Unyag naa manggaling umaabot nga kadaot, ibalita ra gani nga, "Hoy, may bagyong paparating sa Pilipinas." Sa una si Erne Baron pa to. Sunod si Kim Atienza. Grabe kayo no. Pag-ingon nga, buhol ang tatahakin. Wala nang hilak nas Ginoo. Lord, maluoy ka Ginoo. Ato lang mas takluban dapit. Katong Yolanda og kitay naigo ato, grabe. Sultian gyud kanako makaingon gyud kang dili gyud basta-basta ang katalagman. Kay kita man gyud sentro ato. May gani kay nausob ang balita og natinuod ang balita nga nausob. Pag ingos balita ni Saka siya ari sa ibabaw sa buhol sa Amar Moagi. Grabe, wa ta nalipay. Nagsubo gihapon ta kay ngano og kitay na igo daan natang gisagpa sa linog atong tayma. October pag November, huy pon bagyo ta sa hangin. Naay mabilin.
Munang sige tag-ampo, Lord, ayaw tawo ni paabot. Lord, ayaw tawo ni paabot. Lord, ayaw tawo na ko ipaabot. Ayaw sa gitugot, Ginoo. Ayaw sa gitugot. Chapter 6, verse 3. Sa Amos, naratos Amos, tanan no? Napa mo? Ang uban, napos Amos, ang uban, na mauli na, huna-huna. Amos chapter 6, verse 3. You dismiss any thought of the evil day and bring it rain. O violence, tanawa ha? Sa Bisaya ha? Tanawa. Buot ninyong langanon, langay-langayon, i-delay ang pag-abot sa adlaw sa kasakitan. Apan ang inyong pinuhatan, maoy nag-welcome, nagpadali, hinuon sa pag-abot ni ini. Ayaw tao na, Lord, ayaw tao ni tugot, pero ato minuhatan. Lord, taas kay kong dugo, Ginoo, ayaw tao ni tugot, masayo. Istrohon po ng litson. O, inyo ng panit ugunod, human ako. Ano nga itong binuhatan? Munang, do not wait for the judgment of the Lord. Now, repent. Repent now. So, di na kailangan mo, ipakita ni Pastor, Ginoo, ayan na. Nag-uli ni mo, ayaw, nagbuhata. Naunsa. Kanang na si Montapad, inang sigira kag pangigpasaylo, buhaton nagapon ni mo. Sulti eh! Koska ba, koska? Di pa nga, pasaylo, buhaton na po. Hello? Nay, usa ka tawo mga igsuon nga, nasa gawas yang balay, nga sige siya labay-labay aning mga uga nga hugaw sa baka. Gilabay-labay niya dito sa bintana, ning makabot dito sa pultahan. And then pagsulod niya, gayaw-yaw, perting hugawa po niya, oy! Nang hinlo na siya, nang hinlo. Pagkasunod adlaw, galabay-labay na po siya. Padong sa iyahang pultahan, sa bintana. And then pagsulod niya sa balay, hugawa po kayo niya, oy! Sunod na pong adlaw, balik-balik rin ang gibuhat. Sa batanan kita na, pastor. Sige, kusga, kita na, pastor. Sige, mga baboy ba? Maligo, manglunang, maligo, manglunang, maligo, manglunang. Magtago-tago para bagyon. Adi ko makita ni pastor. Si Kwayon, kalitong butilya, nas pastor, piyong! Pastor, makayong buntag, pastor. Patamblingan dayon ang baso dito sa Bulacan. Pastor, may buntag. Nya kay nang wisik man dire. Anad kayo. Sipaon dayon tong butilya, pung salipay ang baso, pung put on dayon ang face mask, pung. Pastor, may buntag. Pag abot ni pastor, kabalo ka kung ikaw mo bisita, ikaw maulaw. Tama? Pag abot ni pastor, ay nakita na daan. Sangil mas pastor, pulo pangihi atong sudpanan. O niya, inig magpangihi mo tawag, Sister, Brad, acid kuway na dayon. Nagan ng uban. Kabalo ka, anad, diha si pastor, gihikan mangkot. Hey, boss, pastor na. Kana nga itong mga duwa-duwa nga na? O katong logo-logo ba? 70 to, kalbo. Nga na. Nga na, bitaw na. Na, mga pangalan ng mga... Ba, ko nangigo ni mo. Oy, no? Sa mga... Na, mga pangalan ng numero. Pag-abot ni pastor, dungan ang mga kamot og alsas mantel. Tabon. Good. Nakasuot, pag-arise shine. Arise! Dako man kayo ka ang imong gitaguan, gamayng saging. Kita kayo ka, oy. Uy, nas pastor. Nilapaw ang sampot, nilapaw ang likod, nilapaw ang ulo, nilapaw ang tiyan.
Arise shine. Wala, God. Grabe na, God, kayo na, ay. Nya makinaon sa niya kamo yung kang pastor, ari ako, ang buhay ko. Grabe dyan ang problemahan ng inanang mentalidad na to, mga igsuon, magbagoon na ta, tanan. Pahibawon po niya kanako, ari ako day, ang buhay ko day. No? Kani kayo, challenging kayo ba? Kanang imong, naunsam ko, di ka kasabot. Hiluta ko. Pastor, ari aba ang puwi, Pastor. Lord, ampuanan po ko. Nga na. Di gina, basta-basta mga igso. No, dili naman ang tataangay, muagi pa ana. Dili na unta naangay pang maigo tanang mga ingon-ana nga mga pagpanton o disiplina. Kung usa lang unta, kabadlong ni amo, sunod na dayon ta. Pag ingong ayaw, kanang ingos Bible nga yes, maoy yes nimo. Kung kang Bible nang ingong no pud ka. Ang problema, hallelujah, praise the Lord. Pero ang yes ni Lord, no nimo. Ang iyang no, yes nimo. Sige, lingi-lingian ang nasi mong palibot nang di ka maulaw. Kusga ba kayo kadungog si Lord, hindi ka maulaw. Gusto pa natong langayon? Gusto pa natong langayon nga di mo abot. Pero, matingana lang unya ka. Kuya, rabanag mo abot. Kay kana, tudluan ka sa pulong sa Ginoo, di ka kasabot. Pantunon ka ni Lord, di ka pong kakasabot. Padadaan na dayon ka. Inig abot, anak, di na ka makasabot. Nga naman. Inom og tambal, walay propan. Ampuan, wag yapon. Ikaw di ay mismo ra. Ana nga time, mag-ampos Ginoo, mga igpasaylo, magpaubos og paabuto nimo nga ibalik ni Lord unsay nawala nimo. Ana lang di ay. Kay taas na mga panahon. Labi nang makakuyog tagdili mga Christian. Ha, dito sakpan. Kinaanadan kayo ta ba? Pag nakakuyog og dili Christian, suot na dayon tas atong pagkan ninja. Na sila'y kantsawan, maapil po kag kantsaw. Na sila'y politikong daoton, maapil po kag daot. Ayaw mo, ako, nagpaingon ng eleksyon ron, di ko gustong mahugawan mo, ani. Kisa may imong gobernador. Kisa may imong mayor. Ayaw ko padungga, nga moingon kang kinisya maot ni. Ayaw. Ingon ang Bible, kinsa makang makahukom sa imong isig katawo. Ayaw na. O kinsay na nimo diha, pwede nimong isugilon ang mga mayong nabuhat aning usa. Kaning usa og nakay nakitang dili mayong mabuhat, ayaw lang kog suginli. Kabalo man tawo sa gisulti sa Bible. Imo pang ano, ayaw butarin na siya. Kay mauna. Sad reality mao ni. Ay taong malipay masuporta nimo, napoy taong malipay nga magdumot nimo. Tama? That is why dili na ato apilon ning atong pagpangalanggas Ginoo aning ato ang maabot karong piniliay. Kinsay ibutang diha tabangan nato na. Ang uban di ra mo comment pina-angry mood. Ay. No? Ang uban mo yung kawatan ka sa gobyerno. Ang uban, why in eskwelahan? Ikaw, mamamatay tao ka. Ikaw, di ka kamaong manulti. Halang ng komentaryo, mga maalamon. Mga perfect. Mga anghel. Wala ka tunog siyuta. Kaluoy. Ang Kristohanon ka? No? Kung kinsa ka diri church, ikaw biya pod sa Facebook. Kinsa man din gamit atong Facebook nga account? Imong ex? Ikaw good na. Munang relax lang ta. Okay? Ayo. Relax. Kaya kung pwede pa unta ikaw may presidente, ikaw unta wan po kaniran. Ano nga kaniran? Kaya nasi mong tapad na karon gangising-isi di butar nimo. Bisan mong anak. Ala, pati anak di butar luya man ka oy.
So, ang ato karon muampo ta para nila. Amen? Muampo ta para nila. Kay bisag unsa na siya kamaayong tawo, ang Bible nagingon, apan dumalaon sa Dios ang unahuna sa hari, sama siyang pagdumala sa tubig nga nagdagayday. Tanawan ang tubig, wag yung problema. Yan inyong suba dire. Asa dapit? Tuas uhan. Nabalhin dire sa high school? Wala. Si Lord may kapayluna, si Lord may kabutang. Wala po'y suba nga nakangat na Asa mo kitagdagat rin ay tubig padong dito sa bukid? Si Lord maoy magdalas kahapsay. Bisag isa iyang ibutang niya. Si Lord mo'y magdala. Sultiin na po ng mga tao na si mong palibot na ibutang na si mong auto. Sige, kusgag sulti. Si Lord mo'y magdala. Okay pa mo diha? Oh. Hapit na tamahuman kay gigutom na mag-ayo. That is why niabot gyud ang ang Amos 5:21 to 23. Ug dili ko gusto mga igsuon nga ikaw ug ako did-an na unya sa Ginoo. Basahon na to. Amos chapter 5:21 to 23. Nag-ingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga thanksgiving. Wala ko kahimuti ang inyong mga selebrasyon. Sa diyang gidad-an ko ninyo og mga halad, man ay halad man tag mga presentation, litson unsa pa na. Sa diyang gidad-an ko ninyo og halad nga sunugon og mga halad nga uhay dili ko kini dawaton. Og dili ko usab dawaton ang inyong mga mananap nga pinatambok. Nga inyong dadon kanako ingon nga halad sa thanksgiving. Salamat. Kay ang akong gipangandoy, sa verse 23 sa ta, hunungan ninyo ang inyong mga masabang awit. Gusto mo himuon ni Lord? Malipay bata og maingon si Lord, sirad-in na ng church. Pangatulog mo maadlang Domingo. Di na ko ganahang maminaw ninyo, di na ko ganahang mudawat. Kanang inyong pasalamat, tunas balay ninyo, panganan ninyo dito. Saysaya mo dito ginyo, dili na ko. Muna akong gikagulan mga igsuon. Dili unta tadid-an sa Ginoo. Dili na ako buot mamati sa inyong mga panagdayeg, inyong mga alpa. Ngano man, nakita niya nga hiwi. Ang tawag na to ana, hipokrito, gahalad ta, gadayeg, kapasalamat. Pero itong pagkinabuhi, wala. Nahaom sa gisulti sa Diyos. Hipokrito tang tanan anak. So yung si Lord, pahiluma. Di na ko mudawat, pituman ang inyong kasaulugan, ngayong ihalad para nako. Walay usa na anak nga akong ikalibay. Sa kanunay mapasanginlan, isog kay si Amos. Mapasanginlan nga, sama na siya, ngana na siya. Nindot yung kaayo, sa usa ka nasod, sa usa ka probinsya, sa usa ka barangay, o sa usa ka panimalay, or sa church. Ipatuman yun, o unsay gisultis Ginoo. Kay lisod kayo, muabot ng panahon nga didaan na ta. Wala nang pasabot si Lord nga Pastor Jonas, sira din na. Pero ang ipasabot, nga bisag na ta, nagdaig na ta, bisag na ta, naminaw na ta. Pero si Lord wala na diha, nagdawat sa itong pagsimba, pagdaig, pagpasalamat. Gusto ta na. That is why si Lord, sige siya ingon, nga do not wait for the judgment. Repent now. Kabalo ka, hukom na baya ning magsigi kag pamati pero di ka kasabot. Hukom na baya na mag-awit kas Ginoo pero di ka happy. Judgment na ni Lord. Because He said, I'm going to confuse the people. Magpadala ko uga
Dili lang sa kayutaan, kung dili sa tao. It means nagsimba kag nagdayeg, pero uga ka. Duwa ka magtiayon. They are not Christian. Usara og duwa kawali ang ilang nagdungog, nagchat dayon sila, Pastor. Dako kahayo ni gitrabaho sa Ginoo sa among kinabuhi. Munang ako ron ug ang akong asawa. Amo na juning barugan ng mga lagad na gidmis Ginoo. Di ba mao man puna ang atong desisyon kaniadto sa bag-o patang nakadungog sa pulong sa Ginoo? Isubok kayo ang Holy Spirit ba nga sa panahon nga madown ta, maubos ta, apilo nato siya. Apilo nato ang Ginoo. Unsa na lang ka kung ingana tatanan. So dili mo buot mo sugod si Lord tungod kay iya kang gigugma. Ang pinakasakit na judgment ni Lord dili tong panaugan niya dulon. Dili sabtong sunugon niya ang dagat o ang kakahuyan. Dili itong padadaan niya kagutom o kamatay or ipasulong niya sa gira. Dili ito ang pinakasakit nga judgment ni Lord. But ang pinakasakit nga judgment ni Lord is this. Dili na mo makaduol sa akong presensya, pag-awit, pagdayeg, pagpasalamat. Ikaduha, dili na pod mo makadungog sa akong mga pulong. Amos chapter 8 verse 11 to 13. So gipronounce niya sa chapter 5, 21 to 23, nga di na kumudawat sa inyong mga pagsimbag, mga pagpasalamat. Sa chapter 8, verse 11 to 13, ato 14, ikaduhang judgment ni Lord, di na mo makadungog sa akong mga pulong. Ningon diha, chapter 8, verse 11, moabot ang panahon, nga padadaan ko gutom ang nasod. Gutomon ang katawhan, dili sa pan. Uhawon sila apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe nga gikan sa Ginoo. Ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Ang katawhan maluyag magsuroy-suroy gikas amihanan paingon sa bagatan o gikan sa silangan paingon sa kasadpan aron pagpangita sa mensahe sa Ginoo. Apan dili na sila makakaplag niini. Niadtong adlaw ang mga maanyag ng mga babaye o mga batanong lalaki nga cellphone ra kanunay giatubang panguyapan sa kauhaw. Mga pukan og dili na gayud makabangon kadtong nanumpa pinaagi sa mga Dios-Dios sa Samaria sa pag-ingon, pinahangi sa Dios sa Dan o pinaagi sa Dios sa Beersheba. Ako ning gikuan, manang ako sab mangutana sab ko sa Ginoo nga Lord. Nganong ang mga wali og mga mensahe nga gihatag nga Ginoo puro man sakit, puro bugat, puro pagbadlong, puro pagtudlo. Bisan ako ani dili nako. Og ako lang kabubuton, gusto jud nako iwali kanang mga promise ni Lord. Pero grabe. Hanay kaayo ang Book of Amos. Warning, pronouncement unsay ilang gipangsulti mga sala. Sunod. Warning og discipline. Sunod. Tagaan og chance. But nakita jud ni Lord nga di na gyud sila matudluan. Gawas kung ipakanaog ni Lord ang judgment. Pag-pronounce sa judgment, nag-pray sila, Lord, ayaw nagipadangat. Lord, ayaw himuang imong katawhan, magsakit-sakit, ayaw himuang imong katawhan, magkinahanglan, ayaw himua. Pero ang binuhatan sa katawhan, maoy nagpadali sa mga silot nga ilang giingong ayaw. That is why nagpakanaog si Lord og duha ka judgment ningon siya. Number 1, di na ko gustong maminaw ninyo, pamahawa mo sa akong presensya. Ikaduha, ningon siya. Mangita na unya mo bisag asag kinsay gagunit og Bible kinsay nang wali. I tell you na amo karon dire, someday dadon mo sa dapit sama kang Joseph nga siya ra usa. Si Brian
Siya ra usa. Si Joy, tuwa sa Cebu. Sa pagsugod yun nila, mingon, lami yung kay pastor katong mag-atubang kung kasabaan yung kong ayos pulong sa Ginoo. Because someday, uhawon, minghawon. Ingon pang Bible, panguyapan og maluya. Ano man, the joy of the Lord is our strength, and that strength is in His Word. Ang kalig-on gyud nato na as iyang pulong. That is why, unsa may mahitabo, unsay moabot, kinsay atong atubangon, wa tay kahadlok. Amen. May mga panahon nga magwali ka sa pulong sa Ginoo. Una nimo, nang di pa kayo naka sinatis gahom sa Ginoo, hadlok ka. Because for so many times magwali kung naay magsyagit-syagit na magyawa-yawa. Balik kaso nang nagwali, napadyo-gani mga mo sultis imong microphone. Gawali ka ba? Wa ka kabalong nilipot na deres likod o niya musyagit og yawa sa imong microphone. Na dire. Naboy sa gakson ka. Alam kay to. Anad. Okay ra guna, wa gyud problema, importante nakapaminaw sa pulong sa Ginoo. Natay kahadlok. Mahadlok tang musir ani niya kay basino niya. Mahadlok tang basino niya. Mahadlok ka mo paminaw. Mas kahadloki ang mahitabong magtanaw kanila nga mudangat nila ning kasuko sa Ginoo og ang rason wala nimo sila nasulti. Or ang mas makahadlok nga kitang nasayod sa kamatuoran wala ni buhat ug napadayon sa pagpakasala. Dili ko gusto. Kanunay ko nagampo sa Ginoo ba ang pagpaubos nga kaning simbahan na maglungtad ni og mahimo ning mga tao nga moan hindi ni daw samag ni duol og atabay nga kinatin-aw kayo. Nga maminaw sila sa pulong sa Dios, makasabot sila og ayo, walay sabot inig pamuhat sa balang espiritu. Unang kita tanan magtinabangay tang ma-preserve ni sa mga angatabay ni Jacob sa libuan ka mga katuigan hangtod sa time ni Jesus na inom gihapon sa mga tao o sa mga hayupan ang maong atabay. Ayaw niyo huwata. Dili nato pangandoyon paabuton ang tigumanan sa Ginoo. Mahimo na lang unya ning taguanan og mga kabilya og siminto. Pastor, ang paliton na pastor. Sabi ninyo, mo budiga siminto. Tambakan naghumay. Siguro una to ni mga igsoon nga atong pagpakiglakaw sa Ginoo matulid. Because we don't know kanos agyud ta pwedeng sa kanunay magkuyugay. Amen? Unta kabalo nos ata panawgon sa Ginoo ta ka sa kahibaw. Batanon ka man. Wala tay mga gipamati sa panglawas or hamtong na ta. Siguro natong sa matag adlaw dungawan sa Ginoo nga ang atong kinabuhi hinlo. Nagbuhat sa iyang kabubuton. Tungod kay mauni ang kadaogan o kalipay diha sa Ginoo. I realize kining kinabuhing makiglakaw sa Ginoo, ginamagnet ang pabor. Ginamagnet ang blessing. Sa daghan kayo mga plano mo ni himon pastor, kanay pastor, but giampo na ko sa Ginoo, Lord. Na ako'y gigunitan diha, mauro man na Lord nya daghan pamikuan. Sa time nga panginahanglanon nang ipadangat yun ni Lord. Mao nga padayon dagyot ang makiglakaw diha sa Ginoo. Kamusad daghan man nakita sa ako ang kapalpakan. Ayan na lagdao ta, apil na lang si pastor sa imong mga pag-ampo, makatabang kayo na ni pastor. Katapusan akong pagpahinomdom. Philippians chapter 3 verse 20. Ang pulong sa Dios nag-ingon. Philippians chapter 3. Apan ang atong pagkalumulupyo ato sa langit, from which we also eagerly wait for a Savior of the Lord Jesus Christ.
Dako kayo nako nga gipangayo sa Ginoo. Ug dili manggaling ingan anak ka the best gyud ang atong mahatag sa Ginoo. Pero dako kayo natong kalipay nga gidawat sa Ginoo nga atong mga pagdayeg, pagpasalamat ug pagsimba. Sa maabot natong Thanksgiving Day celebration, mao rin gipangandoy nako sa Ginoo. Na Lord, kabalo ka kami tanan lisod mi, pero madawat nimo Ginoo ang among pagdayeg, pagsimba, mga halad bisan sa simpleng mga kabataan, mga sayaw. Bisag unsa na diha, mao dunay dako kayong kalipay. Bahala og magkinaunsa. At least karong tuiga, doon na tayo dako kayong kalipay nga atong gitapok, atong gibutang sa usa ka basket ang atong mga pagpasalamat. Kalipay mga pagdayeg, giusa na to tanan. Gikalimtan na to tong kagalingon, gikalimtan na to kung sa tagkin sa ta. Nagbutang tagpagpasalamat og atong gitunol diha sa Ginoo. Heavenly Father, bugat kayo ang mga mensahe nga among nadungog ng adlaw. Panmao ni among pangandoy makiglakaw nimo Ginoo. Kung lingion namo ang among kapakyasan dili maihap. Tabangi kami o Diyos. Pasaylua kami. Inuwang tanan namo mga una-una kasing-kasing mga pagpanghukom sa usag-usa, pasaylua kami. Pasaylua kami gihimo namong Dios mga butang aling kalibutan na. Pasaylua kami Ginoo nga sama sa mga Israelite. Layo na mi kaayo, wala na mi kalipay paghigugma sa imong mga pulong. Pasaylo ami Ginoo nga mibalibad mi. Ni-oppose mi Ginoo. Sa panahon nga imo kami gi-process. Oh, ayaw kasugot Ginoo. Sa adlaw sa among pagpasalamat ugaw ang among mga kasing-kasing. Ayaw kag sugot Ginoo nga magpasalamat kami, pero wala nimo kahimot igihapon ang among mga pagkinabuhi. Kundi iban kami tarong sa nadawat na namo si Ginoong Hesukristo na align ang among kinabuhi nimo. Kay dili na among pagkamatarong kundi ang imo na Ginoo. Sa tanan nga mga kabugat, sa tanan nga mga pagsulay nga gidangatan sa imong mga kanakan, naglabang mig kalayong problema, naglabang mig mga suba Ginoo sa mga problema. Wala mi naginusara kay giubanan mi nimo bisag walay taong nagtagad namo. Abangi kami nga sa among pagpakiglakaw kanimo. Dado na mo ang panghuna-huna nga makaalagad sa among isig katao o dili ang pagpangukom sa uban. Salamat o Diyos, imong pagtudlo ka na mo nga bisan sa gagmay, simpleng mga panalangin, makakaton kami sa pagpaambit sa mga isig katao, kaya mo ni nakatunan diya kanimo. Karon agian na mo ang dili na mo maisip ng mga pagsulay o problema ang umaabot sa mong kinabuhi. Apan salamat nga naa ka, gauban namo, na sa sulod namo, sa pagtabok namo ni ining tanan. Dawata bayag yun ang among pagpasalamat, Lord, tungod kay sa usa ka tuig. Maura ni ang among kalipay, Ginoo, mapasalamatan ka. Wala may kabayan nimo. Wala may mabuhat nga bisan unsa nga ikatandi sa imong kaayo sa among mga kinabuhi, sa pagdisiplina nimo namo, sa pagbadlong nimo namo, sa paghatag og tsansa. Gawas lamang sa among pagdaig, kalipay, pagpasalamat nga ikaw ang Diyos nagpasahilo ka namo. Salamat Lord nga kini nga ministry magpabilin ning sama sa tabay ni Jacob. Ang masunod namo ang mga henerasyon malipayon. Puno ka nunay sa balang espiritu makainom sa tinaw nga tubig mo ang imong pulong og balang espiritu aning dapita bisag wala na unya kami Ginoo.
Thank you, Lord. Na walay panahong mahikawan kami sa mga pulong nga among gifting o hagi pangandoy, Ama. Dalaygon ka, O Dios. Manindog tang tanan, mga igsoon.